Kita nih gue kwarta masih ko laing padulungan ba? Gue trabaho. Sakto dahil tawagan ako sila nito. Itong bayot sa sawa nga sige tambay itong kapanariyo na. Hello Lance. Oh. Asam ka ron? Ay sakto kay mudong ko sawang ron. Mudong ko apiton ka na ko diha ba? Sa may kauban nimo. Sakto zod. Sakto zod. Ako ra pud sa di ko magdagkauban. Ana lang kuwata sa lingkuran na ana tanang video. Pila man? Matay po ng 500. Saka sakaib gamay. Gamay ra po ng 1,000. Bisag dismailer ka? Dismail bisa gansi ko, bahala ko gansi ko. Dismail, okay ra? Dismail kay targahan ako na yan, mudong dahil ko diha. Okay? Di ka magmahay lagi tagmawon li ka na sus mura magpagtilaw ka sumbura ko. Sus. Mura mag di suki eh. Sige. Bantay ha, mudong ko diha. Bantay mo mataw ka. Kaya mong isulunan ko 30 ra. Okay. Kayo. Gaya po kasi akong suki, oy. Dini nga na ba ako po niya? Gaya kayo doon, katulong kayo po Gaya mo kayo siya, oy. Hahay, makita ng paghapon ang tropihan niya. Hindi, pagyapon doon ko matusukan sa inyong karako. Inches later. Sa dismil, matinke. Sus! Tinking mo na pao. Karon. Uy! Uy, gaya makalok ka. Buang karon. Uy, Bayad. Manigaw daan. kasi mani eh. Wala pag gaya mo. Manigaw ganidaan. Hala, uy, Manigaw dismil jikas saman. Saman. Jikas. tagal na bayo ha, nakayo po pasiriti sa kubi. Sama asa magkalayo na kayo.